sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Geraldine. Sa di pa nag-usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. N-Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Kawayan Masbati ang atong matatampo nagdasingan nga Geraldine. Tinuod, Geraldine? Uyab na ta? O lagi, John. Ako na kang gisugot. Oh, salamat kay Geraldine, ha? Abi mo, nalipay kay ko nga imo kong gisugot. Ayaw lang jugog pasakiti, ha? Di ka na may tapo. Nga ako kang pasakitan kay love ta kay ka. Salamat, John. Kinsa man tong naghatod ni mo, Geraldine? Si John to, ma. Imong uyab? O, ma. Nak, ayaw padaan ang uyab-uyab, ha? At man na gid in taon imong pag-eskwela, nak. Ayaw ka bala ka, ma. Isa nag-uyab-uyab ko. Dili may tabo nga akong pasagdan ng akong pag-eskwela. Bantay bitaw, ha? Hi, Geraldine. Ay, John, ikaw magudi ay ni. Wala kay klase? Wala, nga naman. Nglag tata. Asa man tamang laag? Si kasa lang good. Kada bang malingaw ta ba? John, unsa man yung gidadaan ni mo na ako, uy. Nga nung nanood pa ta din, Naigugma ka na ko, ha? Siyempre, nahikugma. Musugot ka ako ni mo kung wa pa ko mahikugma. Nga sa ato pa, dili ka mo balibad sa kung gusto. John, Geraldine, John, ayaw kay mahatlok ko pa. gusto pa yung kadlukan. Nag-eskwela pa ba ako? Basta mamapdos ko. Ay, kabala ka. Ako rin bahala. Di lagi ka mo abdos. Basta pa ha. O lagi. Talaga, Rebe. Kaya naginaminam na ko ni mo. Geraldine, John. Wa naman mo ni si John sa eskwelahan. Pero may manunta ko niyang kuhaon. O sa kasimana naman nga wa siya magpakita na ako. Nga naman ka. Day, Geraldine, nagbuwag na din mo ni John? Wa man day, nga na di ay. Ako magod siya nakitaan nga may kuyog nga laing babae. Ha? ha? Kisang may nagsulti na? Di na kinahalang mahibaw ka. Angko na lang. Tinuod ba nga may kauban kang laing babae? O, Geraldine. O kinsa tong babayhan ang imong kuyog, ha? Ang una na kong uyab. Unsa? Nakita migbalik. Huwag mo natugad nga may pagbati pa dahil may susagusa. John! I'm sorry, pero magkibuwag na ko nila. John, maluoy ka. Maluoy kayo ni buhatan ako. Sa luwa ko, Geraldine. Mas mahal na ko ang una na kong uyab kay nimo. Human sa nahitabo na to.
Basta-basta na lang ko ni mong biyaan. Ay, huwag ka dili ko ni mo pasakitan. Nga nga naman ni Ron. Ha? Ano Ay mo ba? Ay, lagu ipamugusin mong kaugalingon. Ayo ipamugusin mong kaugalingon din ako kay wala ko igugma nimo. John? Unsay mo undang? Wala naman ko'y ka na nga may eskwela mo eh. Nga naman, nagbuwag mo atong dyan? Oo, ma. O nga nung i-apil man nimo ang imong pag-eskwela sa inyong panagbuwag? Pasati na lang ko, ma. Basta kay wala ko'y ka na nga may eskwela. Ay, pastila ni mong bataa ka. Unya, magunsa naman lang ka. Mangita kong trabaho, ma. Aron malingaw ko. Salamat intaon kay nakasudin kong trabaho. May ning malingaw ko. Aron malimot ko sa gibuhat ni Jana ko. Unya, nak, kumusta man imong trabaho? Okay raman, ma. Nalingaw rasab ko kay mga buutan naman sa akong mga kauban. Maayo hinuon. Aron dili na ka mahinumdum atong dyan. Ay, salamat. Kahigda na gyud ko. Kapoy-kapoy rong adlaw da kay daghang customer. Ay, magalingaw na ko ning cellphone, bi. Sa di pa ko matuog. Namin ni chat na ako. Michael yung name. Mogin yung mga laki eh. Ganahan kay trip-trip. Pahala ka diya. Di ko more. Uy. Hello? Nagsige man din nag-message si Michael na ako. Nagsigig pang umusta. Tawagan ako, be. Ay, salamat imo nagid kong napansin. Nga na, Deka. Waman, Unya? Ano sige makag-chat na ako? ganahanam gud ko nga makik-friend mo. Makik-friend na ako? Unya, imo rin kong panguyaban. Ug kung magkauyab na ta, imo kong pasakitan. Ha? Dapa, tipod ko yung unahan na, uy. Ingon anak mong mga lalaki. Inyo lang duwaan ang feelings na mong mga papay. Naibaw na ko. Gipasakit pang tingali kas una ni mong uyab sa. Um, Ay kabala ka, kay kung kita'y magkauyab, di tagid ka binuhangan. Minyuan na hindi ka. um. Ha? Makikita ka na ako? Amiga, ano ba ito? O, nagsige na sa tag video call. Gusto na kong makita tas personal. Sige. Wow. Mas gwapa gid kas personal. Kuwapo man sa dining tahanan. Ay, hey. Okay ra ka? Oh, ha? Ay, oo. Okay ra. Lipay gid kay ko nga nakakita ko nimo sa personal. O mas malipay ka kon makaaway ta. Michael. Kasi makaingon ka nga binuang ning ako diha nimo ha. Geraldine. Inahan kay ko nimo. I love you. May chance ka ko nimo. Geraldine. Ang nga mo limod man ko no. Ganahan sa kunin mo, Michael. Oh, kun mao. Kita na. Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat, Geraldine. Salamat kayo. Michael. Michael. Nganong sayong kay mimong gihatag rin ako ang imong pagkababae, Geraldine? Diba? Mama na inyong giapas ng mga lalaki. Ang among pagkapapay. O kung matuman na inyong gusto, kung inyo naming makuha, inyo naming biyahan. Mong di na kinahanglan nga magpaghahigahi pa ko, kay mangita gihapon kag paagi nga imo kong makuha. Geraldine,
Kanya karong kinakuha naman ko nimo. Biyayin ako. Kalimtin ako. Ayaw ko ipariha sa ubang lalaki. Kay lahi ko, Geraldine. Michael. Kung sa una ni mong uyab, igaw ka lang kipahimoslan, kipasakitan. Ako, di na ako mabuhat nimo. Sibot may pasabot. Michael. Karon nga may nahitabo naman nato. Kinahanglan ko manubag sa kung gibuhat nimo. Mga tubang ko sa imong mga ginikanan, kay mga asawa ko nimo. Wa ko magtahom nga makakita pa di ko og lalaki nga mo seryoso na ako. Tinuod ko ang ilang giingon nga kung may mupiya, may moabot. Sa pagkakaroon, may umaabot naming anak ug malipayon ko uban ni Michael. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.